Dara guys, nindot ka jo. Milenya 6'5". Ano Melin? Tanawa guys. Makuha na ilang kuan, babuihas. Oh. You watch me beat it till I can't breathe. Hello guys, welcome back to my channel. Ayan, karong adlaw no, magsuri-suri sa ta, magtutag kuan. Hagna ag didto sa Mayana kay mag-tan-aw tas kuan strawberry farm didto no. Ug naa pay mga daghang nindot nga mga talan-awon didto. Unja guys, mag-joyride sa ta karigyot no. Unja guys, ni stop over sa ta diri sa kuan no, sa Barangay Lunoy. Ana pa dong daytas kuan. Mayana katong na strawberry farm dyan ni stop over sa ta diri kay maniud to sa ta kay alas 11 na minigikan. Gabawon pud may kay para tipid ba. Mare mo sud ano. Nagmalit mig kuan litson manok. Na og napoy among puso. Isda. Kinakusgan, isda. Mo puso. May slice sa. Lami adto sa puso og parisa kuan. Litson manok, di ba do? Ada deputy sudan lumpia oh. Manok. Adobo. Unja guys, mga anda ito ninjo no. Unja ato sa ni pass forward. A few moments later. Unja guys, niabot na ta dari sa Bohol Organic and Strawberry Farm. Ayan, biyahing bukid. Bohol Organic Farm. Ayan. Nasaka na ta kay muuwa na. No, dag-om nagpanahon. Dari kay kuan, bugnaw. No picking of flowers. Ayan. Asa man ta magbayad ani? Mana guys, before ta mosulo diri sa ko ano ilang strawberry farm kinahanglan nga magpa-check sa ta sa atong mga temperature. Unja guys, mao na ilang entrance no, sa adult is 25 ug sa kids below 6 years old is 10 pesos. Tan-awa ninyo mga buwak guys oh, arka nindot. Nindot og presyo oh. 250. Brookings. Tanawa guys oh. Pot box, tanawa presyo 4.5. Oh no. Isus di. Yung taka-afford ano eh. Tanawa. Grabe mga buwak dari guys no. Para kakuan, mahal. Di taka-afford. Kani kumuna ni dari sa ilang lugar no. Kani may gitawag nila Mayana. Kumuna ni. Tanaw. Unsa man? Ah, water lily. Big fish. Tanaw guys, na sila mini fish pan dire. Diyan na pud sila horseback ride. Oh, kung gusto niyo mag-back ride 100 og magpa-picture 50. Nawa. Fish na din na. Nawa na nice mga buwak dire. Jabog na pug panahon dari kay tanawag kuan. Panahon murag kislom-kislom. Arab mga buwak kay bukid naman daring dapita. Tanawa guys oh. Nawala mga buwak. Kuan na oy. Tanawa ni Jude apay mga buwak dari. May pangandoy ni mama nga mga buwak oh, grabe. Tanawa guys oh. Choco Empress Trito. Jesus, ginoo ko. Ganito makuha dani. Tanawa orange. Orange mamalud. Tanawa. Tanawa guys oh, grabe. Oh. Black Cardinal.
Wa gikuan kung pilay presyo pero sure ko ara mahala ni. Black cardinal. Oh, tanawan ninyo guys oh. Mga rare nga plant ba? Oh, variegated William. 5-2. Ginoo ko makalula mag mga presyo dani. Tanawa. Oh. Ni Olympiad, tricky. Grabe. Mahal la, dapat ubos oh, tanawa. Red Congo 6-2. Bugas do kasama. Bugas na kuno do kasako. Oh, tanawa dia pagajudo. Aja pagmas do. Prince Albert 5K. Jesus, oh, money Prince Albert guys. Tanawa. Grabe, Green Congo 4-5. Grabe mga buwak dari guys no, ara ka mahal. Mga rare. Oh, Belintay 2-6. Grabe mahal oh. 5 color pillow, tricky. Yan guys, kung gusto mo mapalit ang mga buwak dari nga mga rare. Ya pangitaon jud. Mao ni mga buwak dari no. Pero apil yan eh. 1,000. Dapoy golden violin 4-8. Oh. Lagi, grabe. Uy, unsa man ni? 9K man ni. Ay dapat na. Golden Millennia, 9K. Sus, ginako. Mama Jewel. So ni mga buwak ka ni. Mas Jewel ma. Uy, kanindot bas mga buwak. Strawberry. Red Heart 3-8. Grabe mga buwak dari guys. Nakalulag presyo. Katong gikuan ganina 15K di ito ang Black Cardinal. Oh, tanawan ninyo guys. Ang Black Cardinal di ay 15,500. Ana. Mao ni Black Cardinal guys. Oh, mga violet ag dahon. Ana, grabing mahala. Wa ko kabaw kung anong mahal yung Black Cardinal no. Siguro sa rarity ni dia. Kung gusto po mga budget lang nga kuan tanom, na po sila mga budget friendly nga mga tanom oh. To ay budget area. Mao to mga area nga mga buwak nga makaya ras bulsa no. Ana. Papo ilang mga rubber plants dadto. Naman siya. O dapat lagi nga ni dama nga kuan. Oh, lami ang palitag nga na. Oh, kay kubra dati, kubra. Ja guys, tora dadto strawberry farm no, tanawan ninyo oh. Maudton taon ja, tanong-tanaw sa tadaris kuan. Mga buwak. Kay grabe jung kuan ah. Mga nindot jud kadyo mga buwak dari. Diri ra makita sa kuan no, Mayana. Diri sa lungsod sa Hagna. Ja doon sa may kaingon. Nakaabot na kadari. Yeah, of course. I'm happy today. Happy ko mo ito sa. Doon sa may kaingon nga mga mahal mag mga buwak na ri. Mga lami. Palit na. Okay, kwarta. Uy lami kay way kwarta. Lami kuno. Ako ni pakjaw. Dama palit ka. Mupalit ko kay upadad-an ko sa ahong anak. Ako yung ito. Udton grabe, ang mga lagot yun. Yung tan-tanaw patas ubang mga buwak guys. Kani murag common ramanis amo oh. Diag presyo 2-4. Barigard, Elepanta. Bawo, unsa na pag-pronounce guys? Basta kay 2-4 si Ja. Para mahala pero mura ra mag-common ra nis ato. Amo ah. No guys oh. Awag mga buwak to. May kanindot. Hoy, kitang tanan na pod. Tate.
Dara guys, nindot ka jo. 6,000. Millennia 6.5. Ano yung Millennia nga tag 6,000. 500 palit na mo. Mungkin sa tong gusto ganahan. No? Ang katong nanubrag mga kwarta, ug katong mga adik ug mga buwak na ra. Dire ra mo sa mayana. Fern, ay mo ni Fern. Ha man do. Cobra Fern. Uy, maulit. Di na Cobra Fern. Porky. Pulki ka rin. Mao ra gyapon. Mo ni mga fern guys, ara mahal la di ay no. Kag porky. Sus Ginoo ko buwak. Klase laman na. Buwak na. Dapoy mayoy oh. Jatelin palit na. Starry. Puhon og nay kuan budget palit yung kuan kay kuan mga nice to the mga flower. Dito guys, organize jud kadyo. Oh yan ni mudak ko pamanday ni si Jana. Nyag to ba day food color nimo ma? Violet. Violet man to. Mo violet man na oh. To to adong to Royal Queen. Wag day katutuan. Katunda kog dahon. Mahal di ay na. Katutuan. Na mahal 500 kunulin ang saha. Ay ni man ni indul gisagol. Ay na may wati. Makalula jud ng mga buwak dari guys, mga mahal. Ito na oh. Murag plastic ram siguro ni. Di ay. Tinuod ay guys no. Ayun kung plastic. Tinuod. Jesus Maria. Katay man. Oo, abi ko pa ng plastic. Abi pa dong. Sana, ito na ta strawberry farm. Ay, palo-palo nila na. Bila pa diyan eh. Ilang orchids din. Tanawag orchids nila oh, arang nindota. Tanawag guys lang orchids. Pero ilang orchids din. Tanawa arang nindota oh. Galing kay sarado. Arang lami. Kuan siguro ni nga section mga mahalon. Mo na gisiradan. Tanawag guys lang ko ano, orchids. Hindi ilang mga kuan. Is ara mahala siguro daning kuan na kay gisiradoan man. Unja guys, mo na ni ilang mga tanom nga strawberry, unja organically grown ni si Jang, ka-ensure jud ta nga healthy. So guys, na natadiris ko ano at strawberry farm. Mga tanawan ninyo. Galing kay medyo di pa kadyo panamunga no. Namunga pero kuan dabong pa. O di pa hinog, green pa tanawa. 1 2 3. Tanin jud. 1 2 3. Na. Di pa hinog. Ya hinog dong. Wa. Way bunga di ay ro. Pay bunga rong yarong mga kuan na. Buwan na. Ani man dito isang February. ay itanom na puto dong isang gipangadto na. Lin. Pay mga hinog. Tanom atong ingon. Da sa kuan ra mugod na karera di. Lagyan saon man. Nanira na runners. Katong pag-ani jud larian yan bi karang kanang bunga. Di ita. To ita ka jud gipang ipo dong. Lagi 3 months siguro. Oh, dahil tayo nakita nga kuan dari guys. Puwa no, na puwa dari. Pero talagsaon ra, dara tanawan dyan. Ag-uban kasagaran di pa hinog. Dayos. Dahil ito nakita dari oh, tanawan dyan. Oh, wow. First time nakadito na pa ako sa strawberry farm. Muna ilang kabadyo dari guys, kung sakay mo, kung mag horseback riding is 100 o magpa-picture lang sa kabadyo, kung sakay mo sa kabadyo, magpa-picture is 50 ang bayad. Nya dara ang pagumangkon ni sakay si Jack kay first time pa kuno ni Jang musakay og kabadyo. Suga di mao. Mahadlok. Kalang ka wala. Mani guys, musakay mo, ang bayad ni is 100. Paggahuwat in terms of picture. Ana. Dili 50 ang picture.
Go na, go. Unja ni backride na lang po ang igsoon no kay mura laki kay mahadlok ang pagumangkon nga si Jarosa mosakay nga na unja mo tujok ra na sila guys sa kuan Mudagan. nga manay 100 kung mag horseback riding. Unja guys, nanata diri sa ilang alagang mga wild pigs no. Unja ang tawag na mo dari sa Bisaya is mga baboy has mo ni guys. Mo ni baboy has no. Yan ato lang gi-mute ag kaning atong nakuha video kay ara ko sugag background music nato nila. Nagpa-sound sila basig maka-copyright ta. Ayan. Mo ni ilang mga wild boar or wild pigs. Yun sila guys, arang lami ako nun ni lechonon kani mga kuan, wild pigs. Lami siguro kay mga organic may ipakaon nila dari. Uy, dako oh. Ito na guys. Makuha na ilang kuan, baboy has. Oh. Unja guys, dani naram tatama no. Ja salamat sa jo pagtan-aw, ja ajo kalimti ni jo og pag-subscribe.